Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, no? Naghidaot ta nga ana kamong tanan sa Kapiskay Panglawas na ining kabudtuhon. Unsa gani tarong adlaw karon nga Miyerkules, tibo kalibutan. Miyerkules sun may higala, no? Alas sa tarong oras sabi sa kay Miyerkules mga higala, no? Pizza di ka alas pizza Jess, no? Pizza Jess di ining bulan sa Hunyo. Uy, hapit ang pista mga higala sa kuan San kining San Juan, no? San Juan, no? June 24 nya doon na po piyesta karong June 29. Ayan, no? So, ubay ganing pista niya. Karong pizza 12, karong Biyernes, pista po sa Sacred Heart. Yung Independence Day pag yun, no? So, doble, no? Na independent kita sa sala, na independent po ta sa nasod. Ayan. No? May muto na kanatong tanan. Ang hinaot ko nga na kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas ni ining kamuntuhon. Walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay UTI, no? Wala sa puta, no? Wala maglabad ang ulo, wala magsakit ang kuto-kuto. Maayo ra gyud pero naginhawa, ha? Naginhawa kay lusod baya og wala na magsakit ang UTI kay patay na diay. No, ginahaglan nga ampingan nato atong lawas, ha? Kaya nga atong lawas mo ra gyud atong puhunan, no? Munay gitawag sa mga pinulungan sa mga kinaraan lawas ray puhunan. No? May mudto na kanatong tanan mga higalan, ang pingig yun ang inyong mga panglawas din, ha. Abido arita mga higala sa ato nga kining sa mga higala, no? Kining matud pa CBCP News. Okay, no? Church leaders no exposed Monday with a community devastated expressed Monday with great sorrow with community devastated by a powerful 7.8 magnitude earthquake. Buti pasabot nga ang bagas ang CBCP mahigala may padayag sa ilahang dakong kasubo tungod sa nahitabong linog dito dapit sa may South Cotabato. No, dito dapit sa may South Cotabato mahigala dito dapit sa may Jensen, no? South Cotabato naman na mahigala, no? So nagpadayag karon ang atuang mga kaobispuhan sa ilang dako kayong kasubo sa nagpanghitabong linog dito sa 7.8 magnitude nga linog. O niya, matod pa sa Vatican, balita ikan sa Vatican, Pope Leo mipaabot sa iyahang pahasubo ngadto sa Pilipinas tungod lagi sa nahitabo nga linog dito sa may South Cotabato nga nakakalas og mga napulo na kini or 8 ka mga tao dito, no? Ug ubay-ubay usab ang mga kasimbahanan o mga dagkong infrastruktura ang nangagubang, no? Nagpadayag karon ang atong kalahorong Santo Papa Pope Leo XIV sa iyahang mga pahasubo. Balita mga higala, mao kadto mga higala mga balitang simbahanong niining kamuntuhon o padayon kita sa ato nga mga pagampo usab, no? Alang sa atong mga kaigsuunan dito sa may South Cotabato. Dili basta-basta mahigala, no? 7.8, no? Balita ari kita manghigala sa ato nga Saint of the Day. Aboyno ato karon pangayuan, no? Og sa mga pagampo nato ang ato ang Saint of the Day karong adlaw nga mao si San Hitolio. Abino si San Hitolio mahigala dili kini siya usa ka Hudiyo, usa kani siya ka Roman officer, no? Opisyal sa kasundaluhan sa Romano Imperyo. Unya na converted kini siya sa Kristyanismo ug gani sa dihang nasayran
sa nasayran sa ilahang dako nga siya nahimo ng usa ka Kristiyanos, gidakop kini siya og dahimong gipatay og nahimong usa ka martir, no? So karong adlaw mga higala, giila karon sa paghinumdum nato sa usa ka kinibitaw Romanhon nga opisyal sa kasundalohan nga ni Bali, no, ni apil sa grupo sa mga Kristohanon ug gani nahimo pagyud nga usa ka martir. Mao kadto mga higala mga balitang mao kadto nga atong kini saint of the day. Abi na padayon ta mga higala og ari kita sa atong topic karon, anger management, no? Kay ato ra ba yung basahon mahigala sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas kapitulo 3 bersikulo 8, apan karon kinahanglang biyaan ninyo kining tanang kasuko, ang pagkasaputon, ang kahugaw sa hunang-huna, ang pagpasipalag sulti ug ang pagpamalikas, no? So mura bugunay atong mabasa sa Biblia, no, nga atong likayan gyud ni magsigitag kasuko, no? Muna nga siguro atong tun-an og gamay ang ato ang kung unsaon nato pag kining pagbansay or manage or disiplina sa atong kaugalingon kung anaa kita sa kasuko. Matod pa, take your time, no? Hilom-hilom lang usa, no? Kalma lang, no? Manay gitawag nato og take your time, kalma lang. Unya, bisag suko na kakayo, ayaw lang yung ayaw gunit og bisag kabutang, ayaw kasug, ayaw sulti, ayaw ra gyud tanan. Take your time. Kanda gyud kanang pugong spulso. And then sa dihang medyo mo kalma-kalma na kagamay, start thinking na, no? Unsa maggiimong nasukan, nganong nasuko man ka, unsa maghihinungdan nga nasuko ka o ngano pagpanalitan nasuko ka kay dunay gibuhat nga wala ka maangay. So imo na pong tulutimbang-timbangon, no? Kay ayaw gyud og kanang sulti usa, no? Kay ang imo unyang kasuko mao ni imong mapadayag, no, dili na ang maayo nga panghuna-huna kay may puruhan man gyud nga ang imong anger maka-influensya sa mga pulong nga imuhang litukon, no? Sa ato pa pugong sponsor gyud, no? Kay niingon baya sa Biblia, apan karon kinahanglan biyaan ninyo kining tanang kasuko o supugong gyud spulso, no? Pugong spulso. Unya, ayaw himua nga ang imong kasuko maoy maka-influensya sa imong gisulti, sa imong gibuhat, sa imong tanan nga imong gihimo, no? In other words, maintain your composure. Kaya, no? Kalmar gyud usa. Kung mahimo gani, mulakaw lang usa ka, no? Munay gitawag na to fight temptation is flight, no? Kana bitang mo palayo ka ba? Mo palayo ka. Ayaw lang gyud una. To maintain your composure, ayaw lang usa, palayo-layo lang usa, no? Unya pwede maghilom-hilom ka, magpalayo ka. Unya matud pa maintain your composure. Unya aron madali og madali og kahupay ng imong kasuko, do some breathing exercise. No? Breathing exercise. So kada no na kaitoryahan mahigala nga kana bitaw ang imong kasuko maogyo imuhang mo dumala sa imong kaugalingon, no? May puruhan baya nga makabuhat kag dautan. Nya ang uban punggan ayaw lagi ana. Ay akong atuo ni kay gibinuangan guta bahalag magpatay na ni ana, no? Nya punggan gyud ka kay makig-away gyud ka na yung ayaw lagi hantod nga nakaikyas gyud nakaadtog gyud sa iyahang gipakakontra. Iya mahinuong napatay. Pagkaugma 3 days after gibisitahan siya kabalo kag unsay nahitabo. Perting mahaya. Diingon bitaw ba di po gani. Giingnan tikaw nga ayaw lagi adto, ayaw gyud pugong gyud ay dili patay na gyud niya. Pag abot dito napatay gyud niya o baka siya ba na mapatay. Yung after pila ka days gibisitahan dito sa presuhan, dito na perte ng mahaya, maghilak pa gani ning uban, no? Klaro? So, pugong guspulso ha, ayaw yung itugot nga ang imuhang kasuko maoy
modumala sa imuhang pagkatao. Ayaw gyud kay dunay daghan kayo nga gamay ra kayo diferensya. Ha unsa ha wa ayaw ana labi na ka na mga inahan nga nagmenopause na, no? Kalagmitan gud mga inahan nga nagmenopause na kay kuan man na siya mura bag dunay kuan sa iyahang sa ngalan na hormones. Ang iyang dili hormones kuan na to agianan man to sa kuan, agianan man to sa barko, hormones. Kanang hormone agianan po na po sa iyahang unsa man kasuko. Ayan. dili lahi ra ng hormones, lahi po ng hormone, ha. Supugong dispulso, take your time nya pagka medyo kalma-kalma ng kamay o nahala disi pa na din, ha, kanang hunahunaan na nya aron madali nga mahumpay ng imong mga kasuko. Do some breathing exercise. Inhale, exhale. Ano, ha? Inhale, exhale. Inhale, exhale. Ano? Unya, ayaw paduol ang mga tao nga maoy musugnod sa imong kasuko. No, ayaw paduol ang mga sa ato para mga bad influence. Kanang mga letter P. No, sa manang mga letter P. Mga pagsulay. Mga tao nga pagsulay sa imong kinabuhi. Palayo ana niya, no? Keep away from people who can ignite back your anger. They also have their biases that might influence you. Kaya naapo na sila, labinag ang imong gikasukan, nasuko po siya, ana. Moingon man niya na abitaw, na anad ng ginang tawhana. May pagdilamay, kuha siya. Ayaw paduol ang mga tawhana nga maoy musugnod sa imong mga kasuko. No? Kabalo kag sa imong duolon, aron mahupay-hupan na imong kagusuko. Kadtong mga tao nga murabag giniyahan sa Espiritu Santo, kadubang mga tao nga hinimbahon, katupang mga tao nga gasigi grosaryo, ano, katong mga tao nga nakita ni mga kalmahon. Ayaw tong mga gasigi ra og kuan, gasigi ra kasuko mo hinuoy mo kuan nimo. Ayaw nang paminawa, palayo, keep away from these people. And of course, ang mahitabo sa anger management, ang katapusan gid diha is be ready to forgive and forget. Klaro? Ayaw nag hinumdubi pa na. Kaya doon ay uban mo pasaylo man tuod, pero 1964 pa nahitabo, ni 2026 na lamang gihinumduman pa niya. Ayaw na, no? Forgive and forget. No, klaro? So na, ha, aron na dili ka mapriso na yung kalaki kay doon ay uban nakapatay o na nangapriso kay nga naman ilamang gitugutan ang ilang kasuko nga maoy mo dumala sa ilang kinabuhi. Gamay ra gani kayong problema, singka dayon. Gamay ra kayong problema, ipost-post na dayon ning TV. Ipost-post na dayon ning baso. Ayaw, no, take your time. Kanang pugong-pugong pulso ayaw gyud padala, no? Kay unsa ganito sa kapitulo 3 bersikulo 8 sa Kolosas, apan karon kinahanglang biyaan ninyo ang tanang kasuko ug pagkasaputon. Ang kahugaw sa hunahuna, ang pagpasipalag, sulti, ug ang pagpamalikas. Okay? Okay na ta, ha? So, anger management, ha? Alang na itong gamay diferensya, mamalikas dayon. Alang na itong gamay diferensya, mamuak dayon. Ayun, no? Kalmara, no? Nya palayo. Nya breathing exercise. Okay, klaro? Abino din nila sa tagutob, ha? Ako rang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akal.